Karon ang adlaw nga ilang giingon nga adlaw sa gugma. Nga kadaghanan sa atua nag-celebrate na ng adlaw sa gugma. Apan igsuon ang Ginoo nagtudlo sa atua nga dili lang ta sa February 14 mubati og gugma. Ngadto sa atong pamilya, sa atong asawa, hinigugma, mga amigo, amiga, kaigsuonan, kundili sa matag adlaw atong ipaambit ang gugma nga gitudlo sa Ginoo kanato. Ang pinakanindot nga naigsuon kung nakasentro ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Himuon nimo nga sentro ang Ginoo diha sa imong gugma. Tungod kay bisag unsa ang mahitabo, ang imong gugma magpabilin gayud. Dili lang ka sa February 14 mohatag og special nga gugma, kundili sa matag adlaw. Tungod kay mao kana ang kabubuton sa Dios. Mao kana ang gusto sa Dios nga mahitabo sa atong kinabuhi. Nag-ingon sa 1 John 4 verse 8, whoever does not love does not know God, because God is love. Mao kana igsuon ang atong timan-an sa kanunay nga ang Dios gugma gayud. Ang tao nga wala kaniya ang gugma, ang tinuod nga gugma, wala siya nakaila sa Dios. Busa igsuon, isentro ang imong gugma ngadto sa Ginoo aron aduna kay lig-on nga pundasyon diha sa imong kinabuhi. Tungod kay kung wala nakasentro ang Ginoo diha sa imong kinabuhi, dili gayud magpabilin hangtod sa hangtod ang gugma sa Dios nga iyang gitudlo sa matag usa kanato. Sa 1 John 4 verse 19 nag-ingon, we love because He first loved us. Nahigugma kita igsuon tungod kay ang Dios mao gayud ang unang nahigugma kanato. Maong mahigugma usab kita ngadto sa tong hinigugma, asawa, pamilya, mga amigo, amiga, kaigsuunan diha ni Kristo. Tungod kay ang Dios gayud mao ang unang nahigugma kanato. Ang Dios gayud mao ang nagtudlo sa tinuod nga gugma. Ug aron kana nga gugma magpabilin hangtod sa kahangturan, atong isentro ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. Sa John 13 verse 34 nag-ingon, a new command I give you, love one another. As I have loved you, so you must love one another. Mao kana ang pagtudlo sa Dios sa matag usa kanato igsoon. Mao nay rason nga ang matag usa kanato naagyud ang gugma, naghari gyud ang gugma. Pero usbon ko igsoon nga masentro gayud ang Ginoo diha sa atong mga kinabuhi. Tungod kay bisag unsa ang mahitabo, bisan dunay mga dili maayo nga mahitabo, magpabilin gayud ang gugma. Tungod kay nasentro man ang Dios diha sa atong mga kinabuhi. Hinumdumi sa kanunay igsoon nga ang tao nga wala diha kaniya ang gugma, wala siya makaila sa Dios. So sa tanan nga nag-celebrate, sa tanan nga nagpasidungog, sa adlaw nga gitakda or gigahin nga mao ng February 14, nga mao ang pag-celebrate sa gugma, dili lang na anang adlaw igsoon, kundili sa matag adlaw atong i-celebrate ang gugma nga gitudlo o gihatag sa Dios sa matag usa kanato. Tungod kay ang Ginoo gayud ang unang nahigugma kanato. Mao nay rason nga mahigugma usab kita. Ug sugo sa Dios nga mubati usab kita ni ana. Ang importante lang igsuon nga masentro gayud ang Ginoo sa atong mga kasing-kasing ug sa atong mga huna-huna. Aron atong mabatunan ang tinuod nga gugma nga gusto sa Dios nga atong mabuhat ug atong mapabati ngadto sa atong mga hinigugma. God bless sa tanan.